May buntag mga bata. Malipayon pa kamo karong adlaw? Malipayon gayud. Malipayon usab ako tungod ka ana kita sa ato ikalimang adlaw sa ato ikaduhang semana. Karong adlaw bago na sad ang atong pagkakatunan. Apan sama kani adto bago kini nato sugdan manindog kitang tanan ubanan ta si Teacher Joven diya sa pag-awit ug pagkanta. Tara, sugdan ta. Ako si Taori, gamayod ako, kini ako tanan, o kini ang ikisan. Kung muhukal mo kulo-kulo, kunita ako og ibubo. Ako si Taori, gamayod ako, kini ako tanan, o kini ang ikisan. Kung muhukal mo kulo-kulo, kunita ako og ibubo. Nalingaw ba kamo mga bata? Maayo gayud. Nalingaw usab ako nga naglantaw diha sa inyong nindot nga pagsayaw ug pagkanta. Karong adlaw, panibag-o na sad ang atong makatunan. Nang hinaot si Teacher Joven na sa mga nilabay ng mga adlaw at doon na kita'y daghang nakatunan sama sa gusto na pamaagi sa pagsulat sa mga letra na A or A, E, I, O, ug ang katapusan karong adlaw ang pagsulat sa husto diha sa dako nga letrang U ug gamay nga letrang U. Andam na ba kamo? Maayo! Tara, sugdan ta ang atong pagsulat karong adlaw. Unsa gani kini nga hulagway? Husto kini mao ang unggoy. Unsa gani kini nga hulagway? Husto mao kini ang uno. Unsa gani kini nga hulagway? Husto mao kini ang ulan. Unsa gani kini nga hulagway? Husto mao kini ang utan. Mao kini ang mga hulagway nga may pulong nga nagsugod sa letrang U. Karon sugdan ta ang pagsulat sa dako nga letrang U ug gamay nga letrang U. Mao kini ang letrang U. Tun-an ta ang hustong pagsulat niini sa dako nga letrang U. Magsugod kita diha sa itaas, mohimo kita og linya paubos ug pakurba balik na pud sa taas. Usbunta, magsugod kita sa taas, maghimo kita og linya, human pakurba ug pasaka sa taas balik sama sa imong nakita. Sige daw, kamo na lang. Maayo. Karon magsugod kita sa pagsulat sa gamay nga letrang U. Sa pagsugod, magsugod kita diha sa tunga, mohimo kita og linya paubos ug pakurba balik sa taas ug isa ka tulid nga linya paubos. Usbunta, diha kita magsugod sa tunga, maghimo kita og linya paubos, pakurba, pasaka sa taas ug isa ka tulid nga linya paubos. Sige daw, kamo na lang. Maayo gayud, mao kini ang nalingaw ba kamo mga bata? Nalingaw. Ako usab, nalingaw. Tungod kay nasayod ako nga ako mga estudyante, maayo gayud kaayo. Karon sama kani adto diha sa inyong mga papel or notebook ang isa ka pahina pununta sa pagsulat sa husto sa dako nga letrang U ug gamay nga letrang U. Ug ang inyong mga output isa ni mama ug ni papa diha sa akong Facebook account. Karon ako kining makita mga bata diha natapos ang atong mga buluhaton sulod sa ikaduhang semana. Nang hinaot ako nga kamo malipayon ug nasa husto ug maayo nga panlawas.
Karong adlaw, moingon na pud si Teacher Joven, ug babay, magkita kita sunod na pud semana sa atong mga bag-ong pagtulun-an. God bless you!